ani ba? Skill. Kanang na-rap pa. Yeah. Check, check, Check chorus. check. Check ang chord. Check. Sound. Welcome to Bawal Bugok Show. Check. Check, check. Welcome to Bawal Bugok Show. Welcome to Oh, yeah. Welcome to Bawal Bugok Show. Kumusta man ka sis? Kumusta man ka bro? Welcome to the Bawal Bugok Show. Check. Come on. Yeah, boy. Yeah. 1, 2, 3, here. Here. Grabe. Alas 8. Alas 8:16 atong oras may gala. Webes na sal, basing nalipat lang mo ha. Webes ka rin. Basta Yeah. Webes Thursday. Oras na para buhatan og intro rap ang kuan dapat. Ang Yeah, lagi wala na to. buhatan na tog jingle na. Sana nawala Okay. naman daw. So may beat ana bi. Ay, baranggayan na, baranggayan. Bawal bugok, bawal bugok, bawal bugok. Bawal bugok. Bawal bugok. Bawal bugok, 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 bawal. Nice, Bawal nice. bugok. Bawal bugok. Lain. Bawal bugok din issue. Huy issue. Yeah. Yeah. Bawal bugok. Yo. Bawal. Bawal bugok show, bawal bugok show, bawal bugok BBS, show, bawal bugok show, bawal bugok show, bawal bugok. Bawal bugok show, bawal bugok show, BBS. Bawal bugok, bawal bugok show, bawal bugok show. Ikaw ang sabi, bawal bugok show, bawal bugok show, bawal bugok show. Ikaw ang akin. Ani ana ang mga bright. Grabe ka alright. Wow. Kanila. Master Yeah. Poppy mo lang expert ani. Eh, of course. Ganun. Master Poppy, the expert, the rock expert. Come on. Bawal. Nag-choir man na, choir. Kamulo ka, orchestra man na. Tama. Bawal bugok show. Ana. Sige, antara bigo. Bawal bugok show. Show. On my own. Ito na nga kanta. Lonely. Mr. Lonely. Right, Gilis Mariana. Ay, bitaw ko na. Mukha na nato na. Iman natin. Kita tag-beat, ano? Dayon, magkuha ko beat, tapos with chorus, tapos iatag na ako kang Bernie with approval. Dayon, first stanza, Joe, Maria, Master Poppy in the bridge. Okay. Go. So nasa yung mga plano may galang way painan. At least nagplano. As in may plano. Oy, may gabisa. Ipang-greet sa nato ng mga first honor. Og please, kablo na mo sa button, paki-share. Mga sharers. Uy, nate panghatag karon dapat, di ba? Ano bang meron ngayon? Beat adto ba? Ano bang mga pwede panghatag nato karon diha? Mga pre-love. Joe? Let's Sa add na to, beat. No. Gwapo nga beat, ano? Sige daw, tayo daw. Dili kay kumun ba? Kana. Sige, Jo. I-up, Jo. Kan di common. Yeah. Oy, first time ko ha. First time ko kadugan ha. First time, no? Unique lagi ni. Unique ha. Sige, Arp. Sige, Arp. Itaas mga kamay sa I- mga bright.
Itaas mga kamay sa mga bright. Put your hands Itaas mga kamay sa mga kabrighton. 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 Right. Bright ka bay, Yeah. bright ko bay, bright silang tanat pero dakog lamay. Abi lang ninyo nga kami din ni karon kompleto na miwi bespagid karon BBS show in the country. I'm ready to be in the place to be. Oy, Dili kay Ikaw, kumon nga ano? beat, murag ganahan kay ko adto. gito mo ni mo, Joe. Mawala ni nga video kay na copyright. Tamo ano? Oo ka. Ate, balik tabi sulod na balik. Silent lang to. Silent. Tamasi Wait, sige na, go. I-shoutout na natin ito mga personers. Inyong mga ABS-CBN shirts iparapol na. Wow, di ko kabalo kung nangantsaw ba ni. Di ko ba kabalo na nangantsaw ba ni o ganahan ba yun sa t-shirt or Bigel. unsa ba ni ka ni Bigel siya? Garis. Ano eh? Unsa ka ni siya? Na Mikil ba ni siya? Unsa man ni siya? Res. Murag. Pero kung Gusto moingon ko siya na nga ako ganahan pa. gyud siya, pwede ba na siya nice idea na kung yung mga t-shirt dere. Pwede. Ano naman eh? Pero sayang magugay ko ato ihatag unya mao na nato mga souvenir ba ya? Oo, tama po. Tama po. Ah, mo Uy, ba? fairness partner, ingon ka ako mo ng beat, pero naga pinangutan na unsa to nga beat. Wah. Magto ba? Ay, naku. Ayan. Solid listener always o si Dante Pelapil Melandes Jr. Nananaw karon. Good evening. Hello. Layo imong audio ka ron, Maria, layo ka. Ha? Ano yan? Sa baratohon na po ng headset imong gigamit, no? Ito check ko. Uy, bago na Ipalis din na kay nag-view ra ba karon si Justin Magaliano. Hello dia. Bro, ako naman lang ata wala nakapost sa JKM Enterprises na products, no? Wow. Ingana ko basta Madugay na pingis. Hatag na nako ba? Sige lang mag Post gay. ko adto game na. Sana ito kung mga Wait, time pa. Before ta mag-start, nakuha na ba na? Na-share na ba na? Mao Na-share galing, na ba? mao gayong gingon, i-share na ninyo na may gala. Perti kay mo ha. Share na ko din yun. Oh, Perti kay mo, ha? Perti kay mo, paki-share na. Si Maria kailangan naging si Maria set up na kanang nindot nga set up para kanang lutaw kay mong tingog Maria ba. Guys. Kaya ba uban mga followers rin nga ikaw ra ba ginilang ginaatangan sa. Actually, wala ra gid mi din ba? Pwede ra gid mi wala ba? Oh, pwede rin mo. Maria Pilingira show na. Yay. Sige Ay, magsulat naman, ani. magtipid man lagi. Nga, kaya raman ang tanas budget niya. Nung di mo ka mupait na ng CDR King uy nantagang ayo lagi na sa Unicity. Wala si DR King. Wala na. Hindi makamupalit sa Miniso. Actually, yeah. Na. Ay, pero kung naminaw ang CDR King og Miniso, Ano pwede si mo na DR sila mo King? sponsor. Sponsor, pwede. Grabe ka naman. Wait, oh. Ay napagide ko yung t-shirt gid na bilin di ay. Mga Nagide ay? unsa ni mga hinubo ni dili mo naman. Sana all. Nakaputos ba? O napa nakaputos pa man din ni may gala. Ako ning ipanghatag unya. Dapat sharer ka o katong mga nag-post pod Lista ka na to katong ba? niaging semana katong nag-picture nagkuan sa timeline. Mm. Sige daw, Be. Oh, naman to nag-greet Anong ka Maria. shirt yan? Tayo mo na yan. Ako nagilum-ilum lang ko dani kay ang akong t-shirt. Ang kuan gyud ni. Bukon yun eh. Souvenir. Pagwan yun eh. Bukon yun eh. Souvenir ba? Juvenir. Nara. Alo, the very first design of the Yeah. Ay. Kuan ang tawag nga model ka ng City Central School design. City Central. Ilagay im gibayad sa ako na pagpa-design. Ay naiyaw na lang gid ba. Barato raman to, no? Nakabayad ba ko? Oh. Nakabayad Yun yung si Poppy. Basta Siyempre. pwede Sa lang. una, tabang mong gusto ni Bernie sa Parang ako. naningil na lagi Erp. College varsity. Larong spelling lagi ang college. Actually, dapat ng college. Napaday college. Ayaw pa lagi. Ayaw pa lang nabantayan. Wa mong Tapos ang college. itop dayon, no. Agay ka na, gyapon, no? That's nice. Napaday akong day. Sige, share mo, share. Share mo, guys. Paki-comment ng mine. Paki-comment ng mine. Pagkikama ng my screen ka po tayo code natin. Unsay kuan? Unsay lang buhaton? Mga kapamilya nga mag-ukay kapamilya live. Ano yun? Oy. Ano si tawag? Ukay kapamilya. Ano Siyempre, na? headed by Nyatini. Palive na sila. Ana-ana. Silang baby Rai. Tapos baligya. Ay, ato na. Ay, Dili, ato na lang i-kuan diri. Happy na I-partner na to diri sa BBS. So, ato silang Actually. ignon nga unsaon. Kana to silang higayon. Magpasad na si Kay ano.
Natay higayon isa. Di, ang style na to, ana, usa sila sponsor, ana, makatag ko sa ka-item, gikan sa ilaha, ta-ilink na to sila, para dito na po dayon, di ba? Pwede. Sila po lang pre-show. Pwede po Ayan. nga ako yung mag-share sa ilahang live diri, pre-show tayo na. Kinsa naman day magtinilaway, magtinibangay di ay. Magtinabangay. Uy, tilaw. Uy, sana. Kita may magtinilaay. Tinilaay. Yes, ang baba ni mo, magaga-slide na yung baba, Erp. Sorry, slide. Ulan man god. Di mo na, Trigger na po ni mga gawa. Erp, kanang mga kauban sa ABS, Erp, di mo na pwede na to yung mono gawins. Di na pwede. Bulabog ra, halata na kayo ng gawin. Hindi na sila member sa team Gawins. Walay Admin na talon-talon. sila tig-accept. Dili pwede. Di pwede na. Ayan. Oh, tanawa si Maria. Oh. Tanawas Maria, gipilit Maria. JKM Enterprises, pero kailangan nag-sponsor sa internet ni si Maria. Pero kailangan na oguan. Pero naman suri office na JKM Enterprises. Siguro gwapong sa internet yan. Yay. Kabibo ba? Uy, ganda ng look ni Maria ngayon. Pansinin din natin. Kasi ito na i-focus na natin sa live para naman teka muna. I'm sorry with my... Wow. Naka-birthday lang. Oh. Pina-ash. No, May tawag ka na ash gray? Shadow. It's a toned down balayage. Like, ang social lang yun siya na hair, guys. Wow. Yeah. Thank you, Muma. Amuma ba yan? Yeah, okay. Hilo sa mata. So, open na sila. Tawat na takon. Yes, open na. Giulatan din kanila mo bisita dito, Brother Burns. Talaga. Bro, gakadlo ko sa mga virus. Kaya pumunta ko dito. Gakadlo ko sa mga virus, Erp. Ha? Gakadlo ko sa mga virus. Virus matugmong. Yeah, ikaw, going 60 na biya ka. Sabi siya, di lang ta mamikil dari istorya. Gano'n nga to nga. sorry. I-COVID, yun is Michael B. nga naras balay. Lagi ba? Ang iya ba na ang iyang gihimong burag suspect katong iyang mga gipang-order online? Deliveries. Online. Yeah. Or ang nag-deliver? Basi ang nag-deliver? Nilagsik ang laway, tapos haya pa dayon. No? Pwede ba na Kasi yan? naka-pek short ang nag-deliver, no? Yan, nagpun ba? Kasi naka-pictures niya. Yan, gipasulod siya. Pasulod niya. Mao, chika-chika pa, nagkapi-kapi pa. Ano, kasi pwede po. Morang Lego, ayaw na ninyo i-hire ang mga gapik-pik shorts nga delivery girls. Oh, sus ginoo ko mangingana may gana. Siyempre kay Thursday man karon another episode sa atong BBS as in Basa Stories. Kalimot sa ko na nag-out of focus sa gawa na po na ko nabuhati na po nag-download og bedaan pandamay ni kalakihan isa na. Super beauty. Dito sa YouTube lobby mo dugang bing kung makaya ba. Ayan na. Basa story. Non-copyright. Non-copyright. Magpa-record Si na. Abriol and Rowfish Cost. Hello. Uy, Ro! Panyero! Hi, Panyero! Uy. Rowfish Cost. Uy, Marcel Alenton. Samo kay ka. Miss you. Wow. And Arnold Taraya. Wow. Ano sa'yo pangalan eh? Arnold Taraya. Jamie, wala lagi akong favorite kasi Jurjur ako, babe. Naray. Nasa? Naman siya. Ayun eh, Sherry. Ay, na raw. Uy, lahi mo niya when daw ang buak-buak story. BBS Buwak-Buwak Stories. Lalagi daw. Why na gig-absent? Basa-basa lang ta. Kailain man ang buwak-buwak kay it involves nga mga minors. Happy washing. Basa-basa lang. Pwede man naglaway-laway. Grabe, biga story, ana. Kana. Oh my God. Bira-bira stories, Mga ano? music, guys. Budot Palihog. story. Palihog ko, ayaw Dekado ni ninyo makapir- i-volume up kay ang mga bata. Palihog ko. Makakuan makani, makapiritan. Non-copyright. Non-copyright ang ibutang ARP. Facebook. No. Non-copyright. You should put NCS. NCS. Yes. Ah, Wow. Cheers and Cadete, NCS. Oh, wow. Dear. NCS. May magpa-wash out si Gerson. Kinsa, Mag-wash out. Magpa-wash out siya may galaw. Wash out ka sa dirt bag na dala. Good abs daw, good abs. Good ends. Saan mo? Good abs. Amp. Fufu. Amp. Ano ba? Good abs. Amp. Naubay siya mo na yun. My amp. Wait, the Nazarians. Hello. And Amo ko ba?
Come on, I'm just greeting Basta our... eh. Natinanawag ba estudyante? Ma'am, wrong ma'am. Jeannie akong name. My name is Jeannie. Dili din ni Jenny kay Jenny man. Yeah, Jenny. Jeannie din eh. Yes ma'am, Jeannie. Okay, Jeannie. Are you ready? Okay yan. Are you ready? Oh, yeah. Papasayan sa ano. Magaling yun. Pasayan Parang- sa ano Parang bago yun and fresh Parang bago. joke. Yeah, and nice. Pasayan sa joking committee. Critic mo? Okay, sige, kanina lang ako kung lang gyapon ko, balik lang gyapon ko sa amo kan eh. Balik yun. Basi Hindi ma na mag-adjust. basi mo kung ma-copyright unya ta, maputol tagkalit, sige tagyaw yung tingala. Uso wala may nag-view, isa na lang kabuok. Naka-live gyapon ka pero Sayang itong 500 viewers. Yo, right now, Gerald Byron. Paki-share na, laing nga story na po ni nag-PM sa ato sa KOFW. Kung gusto niyo i-share yung love story mo kabalaka, namoy privacy. It's confidential. Privacy made policy. Ang sao nila? I-PM sa kuha or email nila sa kuha. Dapat din ako isa ka email pa nga kuha, no? Yeah, don't worry kung gusto na to privacy, pwede rin niyo i-post. Yeah, po istoryahan na. I-post na niya sa BBS na group. Mingaw ra kay may gana. Di ko ganahan. Unsa? Agay Poppy, ngunit Trevor, Dri Poppy nakachambar daw kasi mong joke. Oh. Oh yeah, I love that one. I kinda like it. Upper team may gana. Ay, ganun eh. Simulan na ba natin? Na-share na ba ang angay ma-share? Share. Na-share na may galang. Hindi na may galang pa. Ano yung star din? Atong star dancer may Star? galang. Ano yung star? Ano siya? Really? Wow, congrats! Ano sa? None of Ano the star? yung star? Wala pa. Naba day. Pag sure di yan. Dugay naman ko nagkuhan, nag-apply na, prambot lang, wala may nalabatay star, wala may naggawas. Takaragin mo Ano ba? yung star? Sama kinisipol. May excited Sama na. kita. Kamu ba? Kamu ba lang? Nanay star, hihi, wa man good, nga mangyapon. Ano siya requirement ng star? Abdagan man na herb, di ko kabalo nga ang MR kagyan di oro na pero ako wala, pero pareha man mi nga ga-live. I don't know. Hindi kaya i-change nimo to gaming ang imong page? Baka, Si ABS na nag-email sa Facebook kami bro nang-apply pa mi bro wala pa ma-apply may gana. ay, sorry, excuse Wow, me. busog. Sorry. May hangin kasi may electric fan sa ilalim. Perfect. Sunod na sa ubos na po na mo. Ready na ba atong mga Ready na me! paki-comment below, paki-comment ng mine. Thumbs up naman. Ang code po natin ngayon ay 532. 532 po ang code natin. Uy, pansinan sa nato ang joke. Star Margarine daw. Ay. Si Rose. Panyero, ay, undangin na panyero. Top fan na ba nato siya? Top fan, no? Ayan na, comment na kung ready na ba, ready? Mga Genie! Ready na, ready. Paki-thumbs Pag na-shoutout ko ni Maria, musayo kong marikit. Wow, sige nga. Ayaw, kay lalaki mo rin mo sa'yo, lamig. Sabi babae. Ayan na, mga iba. So, ngayon kinay baby si Poppy. Fairness. Ladies and gentlemen, masulod na ang atong star dancer. Dati ni siyang trabahante sa ABS-CBN, buwan na trabaho karon. Muna ng racket na lang rin sa itong mga ikalan. Yan na. Voluptuous. Spell voluptuous. Voluptuous and ambiguous. Oh my goodness. Muna siyang alawas lang. Labi ka ni siyang alawas mga ikala. Kabisag asa, pislet, pogsit, gini mga ikala. Ay, ang gana niya niya pakpako na yung bukton mga igala. Oh, para crispy pata mga igala. Ay, ipasok na. Pag ready na. Alright, thumbs up naman. Barasog na ng natutunguhan. Ayan na. Oh, umpisa na natin, oh. Ayan na. Magpapakita na yan mamaya, oh. Ayan na mga igala nga itong star dancer. O katuubang nga mo pala ipagsulod. Welcome sa Hulbuta Ayaw. Hulbuta! Ayaw! Si pangalan sa club. Hulbuta Ayaw Sexy Club.
para nga itong mga sponsors karon. Oy. Ang Bitok-Bitok University Capsule, Budawat ug Labada. Kini nga dancer gato ka na to sa Bitok-Bitok Wonderland. Ayaw. Wonderful. Ang Bitok-Bitok Wonderland. Kana makayang yung kag Holbuta. Ayaw. Ayaw. Basa na mi Basta actually. na me actually. Wala pa. Laway pa to. Paki-share. 72 pa, dapat 100 ah. Isang ko na to sa 100 may gala. Before ta magsugod sa atong basa-basa nga stories. Isang at na to sa 100 mga igala, isang at. Pagpasan ko, palihog, palis. Oh, kana, sige pa. Kaya sa fluorescent mga igala, sa Love City mga igala. Hulbuta ayaw Love City. Hulbuta ayaw, Love City. Welcome sa atong Hulbuta ayaw Love Alas City. 12 na, sugna na natong turo-turo. Bro. Oh my gosh. You guys. Mao na nanay BBS ang basa-basa club. Ipagawa sa mga igala nga itong sofa, kaya sugda na. Mga kapamilya, kabalo na gid mo ko ginsay ga sulod perme ug mga ingana ha. Ay. Dumi na mo. Balo na mo. Alams ka na nagens. Kami nakurat gid mi ha sa mga terminology. Uy. Turo. Oy, 20 na lang. 20 na lang. 20 na lang may gala. Pasangko na may gala. Pasangko na to. Ate, pasangko ang pusod sa fluorescent. May gala. Boso sa gatos. May gala, ipabot at ipabot na to sa kagatons para ang atong star dancer nasa atong ipaawas ang shower. Ay kabalaga ka to star dancer mo umpak lang na araw ko ang usag gatos mga gala. Ay mo kabalaga kay mangipit man ang iya. Ibutang sa botilya mga gala. Udah mo tayo niya may gala. Kaya pasulod lang na siya. Butay sa botilya. Ay mo kabalaga ka mo star dancer ang ubos ani nga baba na ngipon. Mupa akyapon. Oy, share na. Sama na itong mga kuhan nga siguro man ha dia. Sige lang mo ha walay share. Sama ni oy, share po. I-convert po na yung ha sa share. Ay. Jo, Oh. nabadaw sulod ang butilya, nay sulod. Butangi lang suksuki, butangi ang baba sa botilya ko sa gatos mga gala kay pero apo kay sayaw dia. Oy. Lex, diya sa kuhan. Lex, kuhan, nakakasilaw. Daga na daw nagilom-hilom pero nagpautog. Uy. Oy. Bawal na niya kay Ayan na. May pa si Dongski na sharer na. Si Magma Kube nag-sharer na May pa sila. Wala pa gyapon. Si Magma Cube. Wala pa. Jerel, Agnes, Byron, share po dia. Share naman daw, done sharing man daw. Why also share dia? Donski, salamat. We love you. Sige na, mo kabala ka kung mupano mo pohon magpadalamig bulak, ha? Lain na. Hagnok man. Ay, mo kabala ka mo donate mig biskwit, ha? Hindi, mga matay magita pohon. Pero at least atong i-acknowledge dani. Oy, si BBS kuan ba? Wala na din. Na-iPhone. Wala na, BBS, mo na gitong sangko may BBS gala. Murag 76 o nibalik na, nibaba na ta sa 80. Baba na yun, may gala. Botilya, may Bagsak gala. Pagkawas ng botilya nga na yung saka na po, sikatos. 80 na po. Yay! Alin na may gala, sugdan na natin itong basa-basa stories. Kung asa mo na minaw, dagang salamat. Hoy, nagpabuyag mo sa inyong intro, ang signal di na noon ga-cooperate. Di na mo sala. Ang balay, ang sala. Nabitin si I-share Riz nagbotilya. Ancapio. Again, mga tagtag bitog-bitog t-shirt karon taon. T-shirt akong ihatag karon ha. Kaya pa na ako nakolekta ang GC. Sunod na t-shirt, panty na pod. Sa to tong gasukol nga panty. Kasugol. Okay, sugdan na Katong nato. gapangarate. Panty nga gapanagpa, mga gala mo yan. Sugdan na nato may gala, larga. Ito na po ang ating letter for today. Mayong
Gabi ninyo dia mga ka-BBS. Hello, good evening. Mayong gabi ni mo dia Rico Suabe na no. Ba? Namo ginasiko mi si pangita ka Rico kasi man saya. Ko ganina. Wala si Rico Dre, wala si Rico. Mayong gabi ni mo dia Ju. May gabi pa da sa Ju. imo. Master Fufi. Ju ug si Master Fufi. Og si Maria Pilingera. Maula. Hi. Are you ready? Are you ready? Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Tintin. Ay, kalami sa pangalan gahi kay may galat. May kayo. 40 Sorry, anyos. Bulbul. Mo siguro ni anak ni Badiday. Namo ko silingan diri nga Tintin mga asawa niya, di man ni siya mao siguro. Di na mao. 40 anyos na ko. Pero hangtod karon single lang gihapon. Ay. Ambot ba ni oy? Sa una man ko to pag-eskwela pa lang nako, ignon mo ko sa akong papa nga ayara pag mag-uyab-uyab, kung mo college na. Pag college na, gignan na po ko nga, ay asaram ng mga lalaki kung mo graduate na ka. Ay. Pag graduate na ako, di ako gisingan si papa, asa naman sila pa? Wa man gyud. Aww. Sa tamang gud kay medyo malditahon man gyud ko sa unang panahon pa. Kay hadlok sa kong mga lalaki. Nangoy nangutan na may galad ako ba daw na si Tintin. Gamay. Dako sa din. Sa ngalan nga May pero hiwi. si Tintin og lalat. Hoy, babae maguni babae. Babae man ni nga Tintin, malamang ba si Sana- Christina ni? Gi-shortcut lang Tintin. Oh, mga Sa mga Alam ko kay bugununa. Kamo. Kay nung daw na nung kuha ng kung Tintin gamay gyud na. Buto mo'y dako. Kana. Mo ba dito trending si Toto ug si Badiday. Ah, mao galing. Yes. Nabito gi naikipangutan na, gi ka nag-training ana. Mo ba? Ang papa mo yung nangutan na una mo mga. Kumusta yung training anak? Ah, grabe dito pa. Buto dere, buto ladto, buto dere, bisag asam buto pa. Mo ba? Pag abot sa mama, kumusta may mga training? Na grabe ma. Oy, buto dere, buto dito, buto. Grabe nga buto lagi ma, oy. It's so big. It's so big. Happy kay ko mo, di na ko gusto mo gawa sa training. Parehara ang linya ang pag-pronounce sa kilahi. Sa papa, buto diri ma, buto dito pa. Grabe nga mga buto pa imo pa nga pa. Grabe lagi pa. Buto pa ay grabe nga buto pa. Ana ginana, kailangan yung kamanad kay pagpuhon sa gira. Ay, sos. Naanad yung ko pa. Pag-abot sa mama. Kumusta anak dito? Nama, grabe mo. Buto diri, buto dito. Grabe kikay mo. Ay, kami ganahan. Gagit kini ng mga buto. Nagligo-ligo yung gumaoy. Gimo ko nilag CR oy. So asa man ka Maria sa buto diri o buto diri? Ay, sa boto. Alay pa nila kay election. Politician man sila, sa boto politician sila. sila, boto sila, boto. Boto sila. Boto. Oh. Unsay numero? Unsa nga numero sa kwan? Unsay numero sa Numero 1. Ayan. Abaday ba? Numero 1. Mo lang ko na. Boto mo, alagaan ko. Kanay. Balik ta ka Tintin ba? Dito mahuman ang Migala 55. 55. Alam po Sa ni. pag-ito ka word. 55 pages na ba na napata sa page 1 Ginoo ko. Magilom sa tabi. Mina. 40 anyos ko single. Tungod lagi kay malditahon ko sa una, wa gyud. Successful nakagraduate. Ug tuod siguro kay wa man gyud ko mahalin. Siguro naka-decide ko nga magtrabaho na lang ko abroad. So sa tilid anay lang maayo akong trabaho ug nahimon ako nga nag-support sa akong mga igsuon. O bata, di ba? Tanawas akong buto nga joke ni nabutag 100. 102 na guys. 102 na guys. Mura gid yung gusto ng igala. Pagingana More na boto pa. Boto pa more. Mas lami siguro ko Magbotohan tayo. mas siguro ko mas lami mo abo pinag 200 ko si Maria siguro tong pangutanon. Sige, sige. Maria, kumusta ang training sa pagka-military? Ay, grabe. Papa pa nino. Oh, papa. Ay, grabe nga buto-buto yun pa. As Boto dire. in. Boto dire.
boto dito. Boto pag yun diri pa. Ay, grabe. Dami kayang Beshi naman ni Beshi. Uy, kumusta ang training? Beshi, kumusta ang training to, Beshi? Ay, grabe good besh. Boto. Boto? Social kayo. Sosyal. Social kayo. Boto? Pagit man. Kumusta Besh? Kay Kumusta, boto Beshi? mo, Uy. alagaan ko. Dabi, Beshi, kumusta man? Ay, dagko kaya mga boto, besh. Awkward, no? Bastos paminawon sa ako, Nakasaya gano'n sila. Ayos ang boto-boto. Boto niyo, ipatrol ko. Mayo Legaw. ako. Bike tayo. Samo ka na. Bike ta kang tintin. Mayo akong trabaho na himon akong pag-support sa akong mga igsoon. Feeling na ako, murag muna lang gini akong role. Bibi. Patigod ako mga pag-umangkon, ako na po'y nagbuhi. Wow! No, grabe, Sagip my ka God. pamilya man din eh. Ate girl. Oo. Nakadaog og pan. Usahay. Breadwinner. Oh, grabe, Joker. Grabe. Oh my God. Entry Kami ba tonight, Usahay tungod sa ilang kadagan, medyo gyud. Magkalisod ko sa pag-budget sa kwarta. Sala ni mo nung pati pag umangkon di apil ni mo bungbo. Sampo ni say. Sa bagay no, di po kung lisod imong maigsoon, mo ginay may tabo pod. Oh, no, Correct. actually. You know. Taon-taon na ko nga nagpuyo nagtrabaho sa abroad. Munang may na lang malingaw ko maminaw sa inyo ha. Pero sa tinuod na lang sa taon-taon na ko din wagyo ko itinigom. Wala. Kaya kapadulong sa akong pamilya. Sa akong tamanggod, mo naging sa ko panggingon, mo naging siguro na akong role. 40 na po biya ko. Ay, Wanagi ko, magdahong nga mahalin pa ko eh. Ay, O siyempre, sa akong gipuy-an nga boarding house, nayo sa kalalaki. Ah. Oh my Medyo God. bago pa. O siyempre, kay medyo ako may senior, so ako mo'y nag-tour sa iya. Ha? Nag-tour or nag-tour? Tour. Wala dili tayo. Nag-tour. Ako siyang giig na nga mo ni ang CR. Ani, dapat ka magkanta-kanta kay walay lock ang CR. Para may bawaan nga naka sa sulod. Ano. Siyempre, medyo dito na ako naibawaan nga kaning nga lalaki. Nga itago na to sa pangalang si Carlito. Grabe sa pagkagaba sa Carlito, pangalan. grabe. murag bago na ganima. Si Tintin o Carlito. Fresh kaya. Modern. Mga good may kipaminaw. Dito. Carlito. Sa tinanay lang, sa sige na mong istorya, bro, napansin ako nga medyo kulba og lawas. Sakto sa rong pamarog. Pero sa diyang pagpangutanan ako, medyo magulang ko sa iya og napulo kay 30 anyos na siya. Yay. Og naibawan pag ako nga anal na day siya sa iyang kasal. Anal, gilubok mga kay pamilya. Anal, dili anal to, anal. Lahi ang anal sa anal. So Ay, sorry. Grabe ka po. Grabe ka, Popi. Anal na sa siyang kasal og doon na siya yung mga anak. Really? Naibawan man niya nga naan niya kay ang iyang asawa nakipagrelasyon og afam. Yay! Meaning siya pasabot sa afam? Foreigner. So sige na mag-istorya, modeng ni-iskapo siya kay para mabuhi niya iyang pamilya. Nako. So mo nang nag-abroad siya. Og swerte siya kay at least pag ani niya diri, nana siya employer. Yay. Di pra sa mo sa unang ni ani diri nagtago-tago pa ya pa nakita employer. So nahulog kay tungod kay pareha man mi Bisaya. Taga-Iligan ra man pud siya. Yay. Hindi kayo. So kami mo medyo nagka-close. Close. Ang una na akong pagtanaw sa iya murag igsuon kay lagi napulo man katuig ang akong Tap. gap sa iya. 40 ko 30 siya. Usa ka gabi ni ana
Nagdala siya ilim nun. Iyay! Tago-tago ra kay bawal na sa amo diri. Kung nanghanggat siya inom. Di kay ko hilig kong inom. Sa diyang gibalibad ko, nga di lang ko, nitulo ang iyang mga luha. Hala, grabe ang inom lang Come on. ang itulo Kay birthday din niya ng adlaw. Oh, special adlaw, eh. Special day. first time niya nag-birthday. Nga siya ra isa ang kamingaw di gyud mabangbang. Ay, Sad naman. Busa! Wa ko'y chowes. Gisabayan ko na lang sa pag-inom. yeah, pugos. Naluoy ko sa tinud-anay lang. Sa sige na mog inom, giigangan siya, naghukas siya. Ay, grabe giinit. Crazy, oh. Grabe nakita gina kong mga singon nga ni Daluy-doy sa iyang mga abaga. Grabe ginit. Daloy-doy. Og lami kay siya glawas kay gabayking man ni siya gabayking. Tamas cool ba siyang form kay nice sidecar ang iyang bike? Oh, cool ba? Og sa matag jogging niya mo bike siya sige sige woy isda. Woy isda. Woy isda. Sorry, piskar niya ang gidala day. Namaligya man day. Uy! Lami kay siya glawas eh. Grabe. Awkward kaayos ako kay first time ko nga nailalaki sa akong atubangan nagahukas. Oh, First time. Ang iyang pagtuo nga minyo na pug ko kay siyempre sa akong edad lugar. Naulaw kayo ko. Sa dihang pag-ingon ako nga dalaga pa naman ko. Abi na ko kantsawang ko niya. Apan niingon siya nga ha? Ngano man nga gwapa man ka. Iyan ang mga linya may gala. Ayan ang mga linya na sa may gala. Dumadamog ko, yeah. Pag-ingon pa ako nga, paghilom di oy, tiguang na ko nimo 40 na biyak ko. Niingon na po siya, ha? Mura naman kag 39. Doolo na gyapon may ka. Uy, shit. Siyempre niingon siya sa kwado nga, ha? Wala daw sa akong dagway ang 40. Next! nasa akong batiis. Nasa akong mga barikos. Nasa barikos ang 40 mga igala. Nakakuuna sa barikus. Huwag naglami mo mga istorya. Ay. Na komportable na mi, nagkinataw-ay na mi. Tinatawa. Ug ambot ba sa among kwan gi? Alak ka. Burga na sa ko maghukas. Yay! Nanapalis daloy-doy. Siguro, kamu bitaw. Iya man ko kong gignan nga choosy daw ko mo ng dalaga ko 40. Gignan ko niya nga matiguang dalaga gid ako kay unsaon taman daw nga sobra daw kay ko ka kuan conservative. Susi. Medyo natando ka kong garbo nag-challenge me. Next. Challenge, Jack and Poy challenge. Kung kinsay mapildi, maghubo og isa ka butang nga nasa imong lawas. Oy! Kalami ba ni nga challenge? Kanang wala man ni nauso. Oh, mo ba? Dula tanabi. Oh my God, wala ko nakabalo nga expert day siya ng Jack and Poy challenge. Oh! Sige lang ko kakapildi. So matagpildi, hubo. Ambot ba medyo na tipsy naman sad ko, di waay problema. Primero nakabra lang ko. Tapos napildi na sad ko. So, oops. Awkward. So nagpanty ug bra na lang ko. Napildi siya. Ha! Katawa ko. So ang ending nag-brief na lang siya. Ano? Og nakayang gyud ko nga hala Pilipino lagi ka pero Hungarian sausage lagi na. Sana all. Hello, God bless you po. Og sa diyang napildi ko, wa na lain hubuon. Hello. Bra na lang yun. Allah. Ambot ba? Sige na lang may kinataw ay duha. Eh. Ay. Ang kinatao, hapit na magkalungwa. O sa lang, ang binigang kinataw, ano sa man? Alam mo ba kung Hantod niya abot ang among truth of dare.
sa mga chula-chula. Mao na ni Hello, Ron. ikalingaw ba nila? Chula. Perminti mo ko niya ginahagit yun. Gingnan ko niya nga di daw ko kabalo. Kikantsawan ko niyan. So mininiabot ako kwalinta nga di daw ko kabalo. Lo, laka girl. Na-challenge ko, ambot ba? O katong gabi o na basta na kayang ginig happy birthday. Hala. Nagi ng challenge, nagi mga lips to lips na hitabo. Nagpa-arong ingnon sa ko nga expert. Pero wag siya kabalo nga never been pag gidbag yung taong ko nakatilaw. Yay. Nagpakaro ingnon sa ko expert kaya makita mo ko sa mga movie. Mura kog irong buang ang naglaway-laway. Merese! Napagay one time gikantsawan ko niya ano daw galagat akong mata. Ay, Karoon ka yung niya, di, ano? Piyong Sa di, ay. problemas mata nga galagat, ha? Oh my God, wala ko napungan. Ang iyang mga kamot nga bisag asa na lang ni padulong. Ni pislit, ni kumot, ni kuot. Grabe, mga igana. Paspas kayang mga kulagin. Ang mata. Liloin mo. Parang mas lami, Jo, kung imo, Jo. Pag ana, kuha ang glasses, Jo. Pagkuot, paglagat sa mata. Lingin kayo mga igala. Daghanang puti sa mata ni Joe. Natulog na. Natulog na ba mga igala? Yung cute. Nakasinggi, Jo, kong hulbuta ayaw. Nakaya. Siyempre, gig na lang ko niya nga, ikaw, ako ra lugar. Nga. Balos pod. Ay! Para arong ingnon nga master sa ko dire, wasan lugar ko na pa. Nikot sa ko kapil. Awkward kayo eh. First time yun ako nakahawin. Sa uhong. Ngalami. Odong to lito uhong. Sorry, odong din. Uhong ngalami. Nga nakatindog. May gala. Uy, napaisa. Wala mo kabalo. Ano yan? Naman. Uhong sulong na. Okay, bye. Last na. Okay, to, last na to ha. Tapos, excited ako. Nakawin na siya. Atin sa kanya. Excited ako nakawin na buwang. Diyos ko lang. Ay nako. Tapos, Ay kalimti magpalit og rescue alcohol mga igala. Bisitahin niyo ang First Valley Bank. Commercial. O kung patubil mo mga igala, alin niyo kalimti mo ato sa Blue Energy. Daghang salamat sa Uy Masuy, ang atong partner. Thank you. O siyempre Dirtbag. Sumura itong mga igala ni Balos ko. First time na ako. Grabe nga uhong mo din eh. Katong gabi na was grabe. Amazing. Nihonghong na lang din sa diretso nga unsaman. Wala. Ipasulod na to. Ayay! Wa na mga igala. Nangayabo na, hangangay mga yabo. Nagpakaroing nun sa ko may igala nga. Uy! Mas like si Maria mo yung sighoy. Ikaw na Maria, be? Ihongong, ihongong, ito. Maria. siya. Di malinga ng tingog sa kulinta pero agay. Abot lang kong 40, no? Di na pa yung mga 40 nga sexy gap. Mogin. man daw siya, oh. Uy. Ana nga 40 na? Grabe. Huwag niingon lang po kung nag-anak ko, nawala-walang channel, bro, nawala ko. Ako, choppy. Gusto man ipasulod na to. Choppy. Huwag sa dihang, wag yun ako mapungan, naging ko nga, please, sa tilod anay lang.
Never been papagyud ko. Ay? Same eh. O kalit niya kinigiundang may gala. Ha? Nagsorry siya sa ko ha. Ay. Ay. Iyang gisaka balik, iyang gihublot. Ningon matakog, ayaw! Pero gihublot na. Agis. Og nangayo siyag sorry nangayo siyag sorry. Nangayo siyag sorry. Sige, imagine ka. Og ningong yun siya nga pasaylo ako. Dili ko gusto nga bastuson ka. Abi yun, abi mangguna ko nga experienceado na ka. Ayan. Lah, Siyempre tulala ko. Tulala ko may gala. Ulala Sa isang tabi. Tulala ko, wa ko makalihok. Wala. Ingon na lang din siya nga, mga matulog na ta. Sorry gi kayo. Salamat sa imong pag-uban ako. Ato siya siyang kwarto, ni ato ko sa akong kwarto. O walay naitabo. oy. Grabe naman. Grabe naman. Huwag naman yan. Ang bait Sa naman ni Guy. Sa tinod anay lang, grabe na tulala gyud ko. Wa gyud ko'y imik. Wala ko nakatulog. Kaya abi na akong mapusa na gyud. Abi na ako nga mabungkag na ang tinapok. Agay. Wala gyud. Bala. Bigay bala. So niabot ang anang buntaga. Anang buntaga. Tingala ko lami kayo ang breakfast. Siya'y nagluto. Tapos again ningon siya nga nangay siya pasaylo ka na ko. Di niya gusto nga bastuson ko, taas daw yung respeto sa ko. Which at the back of my mind, nakayang ko nga bastusan na lang ko, tama mo. So wala na lang to, murag ibali, wala lang, wala. Katong gabi unang, murag kong pili na ko, murag kong napingis, na murag yung kabalo. Padayon mi, hantol na kurat ko, in fairness, nang uyab siya. Hala. Nagpagawa sa siyang gibati. Na gusto niya nga magkarelasyon mi. Nagduha-duha ko. Yay. Og niabot ang panahon nga ako na pong birthday. Yay. Birthday na. Nagpalit ko sa akong kagalingong ilim nun, sab. Ini. Ha. Para matuloy-tuloy na yun ni ang hublota ayaw. Ayay ko ara. The same. Kami ra gihapon duha. Nag-shot-shot. Ay. Ibalik ang mga ubang agay. Ako na yun ang ni-initiate. Wow. Kaya gusto na nako po nga bro, dugay-dugay na yun nga tinapok ni. Gusto na namon ni katag-katag ni. Kag mga igala. Gusto na ako ni bungkagon yun ni may gala ni nga klase ni nga Tinapok. Alay sa lapinig. tinapok ni. Oh, kay muraga dugay-dugay na sa jud ba. Og sa dihang na nami sa kwarto. Sige siyag ingon nga unsa man sure gyud ka? Sure nako. Sakit ni. Lah. Di kay ni dako pero hiwi. Makagibang ni, makagibang. Muraga Maka-amnesia pa ang rin, imong maka-amnesia. mamords mahimo gining pakay ha. Are you ready? Di dako pero dugay ni maibot. Joy, ikaw pangutanan ni Maria Jo. Ato nga question. Hey, Genie. Are you ready? Are you ready? Hey, Jin, are you ready? I'm ready. I'm ready. Bantay ha. Di lang ako nihinay-hinay para di kayo mo ma-feel. Ako lang kaliton. Wait lang. Wait, Biam. Ingala si Chris Aquino. Wait. First time ko ito. Galingan mo. Nakakaloka, Biam. Sama me. Og diya na mga igala. Nakatutok sa ako 24 oras. Nakatutok. Gitutukan sa nako ang ulo-ulo. Nagkadol, nalibat ko. Og sa diyang gikalit.
Na feel na lang nako nga niinit akong puso ni sangyad na day sa fluorescent. Mga ka-BBS! RIP virginity. Goodbye, Bataan. Naitabog yun ang may tabo. First time na ako tanan ay perti. Ang among tuwalya god uguan nagka-ugaj-ugaj. Wow! Naitabog yun ang may tabo. Nagka-relasyon yun mi. Kaya nga siyang pray for Ang problema ani karon, Guys, season 2. atangin ninyo, ang sunod sumpay. Naguyab mi, Ah. pero sa diyang naibawaan sa akong parents, kay gusto naman din siya magpakasal. Kay anal. Napakit siya, parents ha? 40 na yung edad. Napa. So, grabe sad. Ikaw Tapos, ba ni? na, siya nag-support pa besa siyang mga pagumangkon ng mga igsuon. Si Pupi ganyan na. Ikaw galing po, 47 na ka. Gusto na lang mo magminyo, kay na namin sa saktong edad, anal naman po siya. Apan sa diyang naibawaan sa akong mga parents, perting sukuha, di sila gusto nga magminyo mi. Kay kuno napa sila nga nagkinahanglan kanako. Basin ko nung mabahin na ang akong atensyon o akong mga income. Oh, lagi. Di sila gusto anak kay gagmay pa daw ako mga pag-umangkon. Wow. Ay, 40 na imong anak, madam. Imo pag imong gapog na. Mga ka-BBS, unsa ka ni karon nga in love naman kay kuaning laki ha? Unsa kay inyong matambagan ni akong sitwasyon? Sundon man ako akong mga parents nga dili magminyo? Kaysa tinud-anay lang sila bi akong kinabuhi, sila palangga kay nako akong mga ginikanan. Pero kabalo ko na ako sa saktong edad nga pwede naman ko bisag walay parents consent. Pwede na ko maminyo. Hala. Amen. Mao na diha. Unsaon ka na ako ni kay basi magmahay-mahay unya ni sayang po ning 30 taon ba basi yung mo atras ni samot ako di mahalin. Tinood. Talabi na matagabi anlimi sus grabe gyud eh. Oh! Bantog ra na dagay lamian ani. Alright, here's a song, ladies and gentlemen. It's 9:07. Here's a song from Bandy Belly. Here's a song, Luwas Kasako. Here's BBS FM. Na ba ang pamati nimo? English ba pero Bisaya ang introduce. I-feel ninyo ang kanta mga igala. Di mausap imong kusog ba nahanaw gagawad ana og paglantaw na ay ugma ang tanang butang di mabayran ning gibati ko. Kinalanan nato ang panahon, ilubong nato ang liso sa kahapon. Unta buot mong masabtan, kamot mo sa akong dughan, tuguti nga mausa. Ayaw kahadlok og lingin, kay naara ko. Kapot ako makita mo, magkapangandoy ko nimo. Kumita na lang duha tao ang mapili. Was ka sa akong duha. Di man pabor ang panahon, gitalikdan na ang sitwasyon. Magpabiling ko diha nimo, ikaw o ako. Di ko mo layo nimo, sa kilid mo na ara
luwas ka sa akong duha. That was a song from Brandy Belly. Luwas ka sa ako. And that song was brought to you by Bitok Bitok Wonderlana. Morato kay bye. Check 1, 2, 3, 4. Okay, nawala din. Nakamute din ko mga igala. That was a song from Brandy Belly. Oh yes, Perty mga igala. Right. That was a song though. That was a song. That was a song from Oh. Joe. Nakamute ka, Joe. Perty. Aw. Sorry. Muda nito ako addo og istorya. It's there. Sige, Dawat a song, go na. dawat na to og song. Okay. Aw. Ano ka to i-mind ay ganun. Di nakamute lang ko sa atong Zoom kanina pero sa live na okay pagyapon na. Yan naman to sa live. Kung bitaw. Yes. Sorry, amin ako. Pa-shoutout sa muna mga nagpabilin. Oy, iandam na tong mga last week o mga shares be. Kay mga tagtag t-shirts karon. Ay, Sige na, katulad picture. wala po ko kaya plus ato mga sharers din karon kay pila naka t-shirt ako ihatag para sa inyo tanan. Okay. I will. Okay, anyway. So, unsa inyong ma-advise? Erp, ikaw may kuan diri Erp. Single diri Erp. Ah. So, 40. Single and 40. Ikaw mo yun. Nag-serve pa Isip siya sa una. alam mo, uy. Ilan ni mo birthday last Uy, sa tinod anay lang guys. Dagay nga ni nga mga sitwasyon nga Mm. nakalimtan na nila lang mga own na mga love life, ilang kuan. Tungod kay focus ka sila sa pagbuhi silang mga pamilya. Tinuod ni dagay exes ani. Pero ang- pero ang pangutana- so kay kuan iyang mamagpapa. Oo. Very Siyempre, tinuod mo sa ginabay, amino na nato, nasa yung mga parents nga ingan ang panlantaw nga ayo sa pagminyo diha. Kaya napa kay mga igsuon nga gipa-eskwela. 40 na magul nga. Mao lagi. Pero sa daw ibutang luwan na to basig siya ra pud ang asinsado ba no? Tatanan na pud igsuon ba murag diha na pud na bro diha na pud ang nagsalig ba? Di always ginabay ginakuha na to na sa atong Filipino culture nga feeling na ako mahimong disadvantage ato. Oo. Kung kana siya nga sana tradition dili mag-change kay wala man sa taningon nga nagpinapulan ang iyang mga kuan pero gasalig yun. Oo. Di na mo kana siya. di na tay mentality bay na kana bitong gipa-eskwela ka na ako, gipa-eskwela ka na mo panarbaho sa para makabawi ka sa mo. Na iming nga nga parents. In fairness, swerte mo kung namoy parents nga Open kung mind. nakatrabaho na ka, at least humana mong obligasyon, ikaw na ibahala diha. Di na mo ka ipilit lugar mo ingon ka nga kailangan magbayad yung ka kaysa ka naka let go man ka na ikaw raman isa so okay ra ka. Okay na ko sa among responsibilidad nga na. Swerte mo nga na yung parents. Pero naging parents nga nang naungon jud ka sultihan jud ka nga oy dili ha. Ay sa pagminyo kay dako kay mi gasto sa imo ha. Correct. Tabangan sa minimo ana naging ana. Ang problema kay ang atong little sender butan nung nabagnaw. Oh, Ay. follower nato ni Megala. Abe? Secret. Yay. Nadawat akong saad nga kuan, na privacy. Ayaw. So, burag Luta ayaw. pero in fairness sir, Billy, burag 40 yung naong. Ay 40s ni gid siya. Body, di pa ko 40. Ganina na tag-story, Joe ba? Sama kay ka, Joe, ha? Dili kay basing gikuan lang niya ba atik-atik. Tinuod na gyud ay. Ano nga, 40 taon na Ay, siya. oo nga. Ay, grabe bright din ni si Joe. Sige na lang guys, sige na. Dilo ka balong asa nga laki na yung pasabot. Yung dagan mo sa picture sa laki. Oo. Kanang ako siguro kana akong picture kana. Apil de. Actually, si Joe So, dito. torn between two lovers sa karon. Pero ang iyang lovers Very ani is heavy choice. parents versus iyang inigugma, Super. iyang kalipay. Sus. Labi na karon Erp nga nagsugo, nakatilaw na siya sa himaya. Correct. Ay, lahi ra gyud. Maya. Di ba lahi ra gyud Maria? Luhod gyud na. Huh? Basta makatilaw na si Maya, di ba lahi ra gyud? Looking forward to that na ma-feel na ako. Wah! Lagi! Panindigi gyud na Maria. As in, Sa ilok gyud na look forward pa nimo na. yeah, muga ka scared na gani ko sa story mo, Roblo. Now scared. Scared. Liko. Saon.
Lagi, promise guys. Promise. Pero dapat ba yan tagaan yang kaugalingon gyapon ba nga og kana bitong panahon sa mga ingonana ba? Dili. Ba? Dili. Dili ya. So, sige, karon. Pwede maguga nga mo kuan, mo hatag gyapon Dili. mo suporta gyapon ka sa imuhang Oo. pamilya. Di ba? While mag-i-enjoy ihatagan nimo nga enjoy nimo. Pero siyempre, mapaksian na yun na. Yes, pero kailangan niya Right, istoryahan ng iyang kuan, iyang parents. Mas kaya Pasabto dili no siya na kayo. lang magano, save budget iya. Ha? Di ba? Yan lang budgeton niya ba? Pasabto niya ayo kay kung dili gyud makasabot ang parents nga kailangan na niya moghimog sa iyang family. Di ba kay babae ba siya, may maglalaki siya. Una, makaanak pa ka siya dili. Oo. Mo man na. Lagi no, 40 na siya ba? Maglison na ba? Piliun yan niya nga ano nga dapat malingaw siya sa iyang kaugalingon. And then kana iyang pagtabang sa parents. Pakatabang naman siya iyang budgetan niya, budget gyapon siya. Pero ako Dili sa lang niya ipa-worry ang parent nga. Kung mag-worry mo nga ingana, siguro lagi magkulaman kung may bahin lang. Pero napagyapon ko. Siya grabe siya. Ni ma'am, nakoy down payment naman, nag-loan ko man, ay 500,000 mo, pauna lang naman ha. Grabe. Ay kabala ka, madatagan, gyapon, taka na, gyapon kay bahin, gyapon. Ano, gyapon, tirada ma. Ano yun? Malami mo kay mo, Takorinta na ba ako Boto dito. grabe buto diri, boto diri, boto dito. Ano gano'n panahon man, di na gano'n siya mukuhan, mubasa. Mo galing, di ba alam? Malaya na ning bulak ma. Sayang lang ni ma. na ako pag-barter ni mga plantitas. So, pang-ihi na lang lugar ni ma, pang-ihi na lang lugar ni. So tama, istoryahan niya, yason niya dito yung pet. Og dapat masabtan po na sa kanang laki. Oh. Kaya na po iban mga bana po nga moingon na po na nga, ano mo siya magkagata-gata dito nga minyo naman ka. Dili man na nila na siya nga naman magdibil-dibil po ba na usay mga bana. Magdibil-dibil masala naman sa iba. Na po iban mga bana nga medyo magdibil-dibil. Sa mga taong guys, sige mga pagkakatay mo ginikanan. Sa mga hanto ka sa mga silo kagkatay po nga di naman na ako ano, di naman kanila responsibilidad. Takamuludot do sa lugar ang kuan lugar. Kuman ani kay istoryahan rin mayo. Kali lang. Ano siya igsoon? Ha? Na siya igsoon. Na siguro igsoon kay na may mga pag-umangkon niyang gi-appeal. So malamang Lagi ang gabuyon. appeal man So ang pag-umangkon. pagumangkon niya ang gibuhi dili ang mga igsoon. Asan? Di burag usa na. Asa man yung mga ginikanan na yung pagumangkon, Oo, dili man sila kana. makayod, kaya galing. makayod sa iya. Sa man Mo yan. gali akong feeling, mo sana akong feeling kay murag pati mga igsoon niya nagsalig sa iya kay pag-umangkon siya manggapoy pa eskwela. Pwede lagi. Di na pwede. sa musaling. Mo na so kung kita ang lalaki, kita lang dibil-dibil, di ba? Samang gawin. Dili. Piling na ako, okay ra sa iyang parents. Siya gid ang bahala sa iyang parents. Meaning, katong iyang mga igsoon, makahuman lang to, makagol lang siya nga okay, last mag-graduate. na ako ni karon nga year nga maghatag og kuan. Lagi. So, Ipa-prepare sila. say ano so sa lahat ba istorya ma, sakto buog yapon ang percentage nimo ma. Oh. To. Pero sa ako maigsoon ma, medyo mo stop na siguro tama kay grabe naman sana sila mga yun. Dili manday kay luoy man sa imo. Kabarbe ka nga loy. Basin na kayo nung ka nga mo ba ni nagtabang ni Oh, kalimong angkol. Di ba kung sila makatukan mix kana bitaw makatunog pa ning kamot ba di mga igsuon para sa ilang mga anak. Ila ba itong mga anak, di ba? Giingon sa versikulo 30. Pakigbasa. Patay, pakibasa. Ano yan? Do not teach the man. I mean, sorry. Saya pa ko nabasa. Ang sa to versikulo 31 di ay. Okay. Do not give a man fish, but teach them how to fish. So mangingisda di. Wala mangibutan diri nga mangingisda sila. Dili. Sa kuha na to, sa gibasa ni Poppy. Tikas. So, meaning, ang imong ikuan sa imong igsuon, para makapaningkamot sila, imo silang Tuluan ba? tudloan ba nga, ay, 1 year na lang ko. So, at least, dili gyapon ka bad. 1 year na lang ko magkuan sa tuition sa imong anak, kanang pangita o kuan, something na makakuan sa inyo. Naragya po Pwede, ka na anak. ni kung kailangan ko ninyo. Kung makipagbungol lang mga ginikanan, dili mo kuan, okay ra no? Nag-hearing aid. Hearing magbungol. Hearing aid yun. Hearing aid. Hearing aid. Munang sa first time Sorry, ako Jimmy. giingon, muna, firstly, pasabton gyud ang parents. Mo man ay pinaka-delikado. Kay sila gyud ang wala pa kasabot ba? So pasabton lang sa. Correct.
Na ako'y Ngayon man ako ni makita ng share. Screen cap sa daw ninyo, guys. Are you ready? pakibasa sa versikulo 2, versikulo 3 ng ingon. If I had to live my life without you near me. Klaro? Klaro kayo. The days would all be empty. Oh, tanawa? The nights would be seem so long. With you I see forever. Oh, so clearly. Oh, klaro daw. Yeah. Klaro kaya. Clearly. Klaro kayo. Klaro kayo. I might have been in love before. Tanawa? Klaro kayo, ha? But it never felt this strong. See? Gahi kayo, mga gala. Perting gahi. Klaro kayo. But I never felt. Mauna, kay sa una, wala man sa nakauyab. Wala ganyan na feel. Klaro kayo. But it never felt this strong ingani kag. Wala ko ni nabati ingani kagahi. Kagahi. Tinood. Oo, tinood. Tanawa? Bura sa nagstorya siyang mama ni. Our dreams are young and we both know. Oh. Bata pa daw ang ilang mga damgo pero niyon sila dili. We both know. They'll take us where we want to go. To go. Oh. Hold? Hold me now. Dili na. Dili tanan naguba Erp ang mga kwan Erp. Kay kung first time ka, mo man eh. Hold me now. Oh? Nagigunitan. Medyo nagdali sa Erp ha. Klaro kay sa linya, nagdali siya. Correct. Hold me now. Gusto niya karon na dayon, dili na ugmaan pa. Touch me now. Oh. Kapa. Touch me now. Hawiri karon dayon. Himas-himasa karon dayon. Tinood. OMG. I don't want to live without you. without you. Klaro kayo, may gala. Na in love na gid siyang maayo, may gala. Nabasa gyapon ako din. Nabasa nimo, hold me now. Hawiri karon na dayon. Touch me now. Himas-himasa karon na dayon. I don't want to live with it na nako ni kaya nga mawala pa ka. Correct. Oh my God. Muna na siya. Bosa nakasulti sa bersikulo nga muna isulti niyo siyang ginikanan. Nothing's gonna change, my love for you. Oh. Tinood. Bisang maminyo ka, dili dapat mausab. You ought. Oh, kailangan mag-diet you ka, ought, Earth. Naka-oat yung ka dapat. Ayaw kay sige og rice. Kailangan naka-oat. Dapat kung late ka sa Senado, nag-oat Naka-oat ka. You ought to know by now how much I love you. So naigugma gyud na sa parents gyapon. Tinood. Yes. Ano gina? Istorya niya sa'yo. Ta imo din nang i-assure sa mo. Andre dayon or din mo i-assure sa mo gini kana. One thing you can be sure You can of, be sure of. Oh. I'll never ask for more than your love. Oh, nara. Panyayang mama, di ba? Mo na. Kahilak yung mama na? Hilak Provide ang gyapon mama siya may sa gala. iyong mama. Klaro kayo may gala ang atong kuandre. Bapo ka naman hindi mo gibasa. Og tungod niya nga way klaro nato may gala nga pagkuan. Manghatan na tag t-shirt. Okay, salamat kayo may gala. Kisang mga nagpabilin. Ay, nara, oh. Okay. Si Angel, si Ari, si Russell, si Jerel, and kisa pa yung mga nadin si Bert, Soy, and si Tof Gao Chang, Dante. Dante, si Jun Lin, June. So nakoy pila ni ka t-shirt, pila ni ka t-shirt ni. Panguyaban, Ang una isang ang duha. parents. Ah. Guys, naikingon si Justin Magaliano. Ano sabi? Panguyaban, una ang parents. Wow, dito ra. Native from Dito the ra. expert, mga gala. Oh. So muna na, From the expert. muna ang parents na lamian mga gala. Sige na. Kaning duha ka t-shirt ako ihatag ni. Walo Mag- kay Ricky Vinalon. Ayan. T-shirt. Asa nga t-shirt, Erp? Ang classic nga bitok-bitok. Universe. May lang mo original okay na ikuan sa likod. May seal sa likod. Oh. Naili sila. Nice sell. Nice sell. So duha ni kabuk, duha. Sa hearing aid. Duha ni kabuk. Gapil ako tong names na nag-post sa ato ang community. The community. You know that? Unsa daw? Ay, kay Monday, kay Kelly, des may sa Di ba buhol, nila- talibon buhol, lalong. Talibon.
Unsa daw? Talibon. I'm sorry. So my tongue right now is so very hard. Talibon. Ay, Bert! Taga-Talebs ka? Taga-Talebs? Yeah. Muna siyang lugar Diyan guys lang. na may babae. Talibon. So again, duha ka buok t-shirt. Hello ko dia kang boss Ramon Balyeser. Hello, boss. Naghukas na ko, boss. Hoy! Gusto na gini makadaw og t-shirt, no? May gala. Oy, before anything, lang salamat sa Blue Energy, may gala. Again, Salamat. basi ka mo ng mahimong first millionaire. Teka muna, bed muna. Pasok. Oy, basi ka mo ng mahimong first millionaire sa Blue Energy. Simple ra kayo sa ilang pinakadako nga raffle promo. Dito lang mo magpatubil sa Blue Energy sa matag 200 pesos o sa raffle ticket every 200. Tapos mo times 2 na diya kung na kay Blue Rewards card. So pagkuha Blue Rewards card kung wala pa kay card, ipil upan nimo ang detalye sa ticket, ihulog na nimo sa mga raffle boxes nato diya. So magpatubil na. Unsa pa yung giulat, pagas na sa pinakadool na Blue Energy kaysa Blue Energy full tank sa sulit. Ang Blue Energy nasa Cagayan de Oro sa Bulwa, Patag, Ipunan, Kauswagan, Pueblo, Indahag, Punto Dos Miñas, Kugman. Misamis Oriental, Villanueva, Hingoog, Magsaysay, Iligan, Tambo ug Tuminobo, sa Davao na Katitipan ug Mintal. Sa Bukidnon napod sa kwan kung badto mo sa kwan Brad, Bukidnon, badto mo Davao, pwede sad mo nga magpatubil dito sa Valencia or sa Quezon. Sa Caraga region napoy Buenavista, Montilla, Baan ug Tagibo. Alright. At tangin ninyo sa sunod nato nga mga episode mga tatag iPhone courtesy of Chada Telecom. Mag-viewer na lang pa ni B. Amazing. Oy, naday bagong branch ang Blue Energy sa El Salvador City. Ayan na. So again atangin ninyo sa sunod natong mga episodes nagpakuan lang ko sa kontrata, mamimigay tayo ng iPhone. Mabala na sa mo BBS. post make poster na harp. Yes. Put. Tapos ang atong BBS nato nga mga t-shirt, syempre Bisaya oy, t-shirt. Hey! Yes! Ang akong pinaka-paborito nga design may gala, of course, ang kaning isa. Yeah. Bisaya Republic na harp. Bisaya Republic, wapo kay Solid. t-shirt. Okay, tapos sa mo nang likod mo nang atubangan, bisita lang mo sa Bisaya Oy Clothing. Order lang mo dito mga gala ha. Instagram. Kung niagi sa BBS mo niagi Instagram, namoy discount ha. Yan. Proud ta nga Bisaya, proud ta nga Bisaya kani ato ang online Bisaya ni kung namo sa gawas Bisaya mo i-share ni sa ato mga Bisaya. Ato ipakita nga Yes. proud ta nga mga Bisaya. Okay? Yes. Okay? Bisaya. Kaya nga atong presidente Bisaya. Osaka Bisaya. Bisaya. Ang nagpasara sa ABS kay Bisaya. Saya. Hello, mataping. Ang gibutaran ni Joe. Bisaya. Saya. Ngaon na lang taning sikop tagsabaw nga. Bisaya. Pero in fairness, bahalag mga gagmay pero lami ang Bisaya. Bisaya. Tinod. Ato na ni. Ito na ipatuyog ang ruleta mga igala. Okay, duha ka winner ta may gala. First winner sa Bitog-Bitog University t-shirt way lain si Si. Spin it! Ding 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 ding. Ding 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 I got ding the ding lucky ding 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 winner. ding. Thank you. Hapit Aris. Figura. Christopher Figuracion! First winner sa Bitog-Bitog University t-shirt. Figurang. Ang second winner is And then Perty ako. Barga. Ay! Si Mariano J.R. Saldoa. Cardoa. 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 Congratulations. Congratulations. Salamat, Maygala.
Oy, ang akong Instagram, pakipalo ko sa akong Instagram, Bernie Bitok 2, akong YouTube channel, Bitok Bitok University, o syempre akong fan page, Bitok Bitok University, may gala. O syempre, kung gusto mo maminaw sa atong mga past episodes, paminaw lang mo sa Spotify, i-search lang nyo Bitok Bitok University Podcast. Pakishare din sa yung mga friends ng mga Bisaya, pampag-good vibes lang. Daghang salamat sa iyong pagsuporta. Yeah. And of course, guys, check me out sa akong fan page, Maria Filingera. And sa Instagram, it's Maria Filingera. And sa YouTube, Maria Filingera din. And TikTok. Thank you so much. And ako po dahil mga ka-BBS, follow ko niyo sa kuang Facebook, sa Joe Romantico, YouTube na ako, Instagram, TikTok, Joe Romantico or Joe Corny Vlogs. O ang Bisaya Oy Clothing PH, paki-like mo dahil. Salamat. Yan, daghang salamat sa mga subscribe na ako nga mga bago o ga-follow sa Master Poppy, Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, and everything. Thank you! Thank you guys. Ingat mo tanan. Enjoy the rest of the day. Bye!